Arita agi guys, gapas ko anak magtuwa dito naligo sa kuan rikli. Hay Ginoo bata may kusnoto ng giti. Ay ko agi shortcut. Nas. Kadangog. Karon lang gani bata. Inventory guys, di na sa tapad o may sa kabatuan kay maya snake. Ay salamat ako ikatagbo mga criminology student. Tuara nakita ko na sila Estin Batapa. Balwarti mo ato agi. Kani? Mo ni Balwarti. Dili, to dito agi ana nabitin dira. Oo, dako. Ato mo agi dito ang entrance, wala dira. Sige, salamat sa picture sa minada. Oh, kung bati, dapat bitin. Jana! Aname! Jana!